everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila Liba. Unsay problema ni Laila? Seleksyon na, tita? Oh, Abi, magisulti ko. Bimbo? Please, tita. Abi ng cellphone. No! Bimbo? Hello, Rickson? Rickson? Uman lagi. Abot. Pero, O siya gisulti ni Rickson mo, tita? wa siya gisulti gawas sa kauban sila si Laila. Pero, doon na sila'y problema. O siyam ko lang problema. Mauunta ka na yung isulti. Pero gikuha ni mo ang cellphone ni Digoy. Noy Digoy! Oh. Bimbo? Asa ka? Ayokong idagandagan, ha? Palagutan yung kanimo tigawanga ka, ha? Palagutan yung kanimo! Bastos ka gina! Marikat din, he! Batanon pa ba pero bilis ka kang iyong ilog kuha na ako anong ikaw isa na San Milis ka kilo. Bantay ka lang gina ko! Kung magunitan di kag usab! Ayaw mo yung kubuda kay tingnan ba makiha ba ko ni mo wala hindi ba ko manglayong ko kay ako yung ilis tulip. Bastos ka gyan! Bastos ka gyan! Digoy! Ikaw may kulips tulip. Bimbo, ikaw na. Kaisong pa ni mo, ha? Ngano ka? Ngano na nawag ni mo si Rickson? Uy! Nauna ni mo akong cellphone! Ha? Tubaga ko ni Digoy. Ha? Usay tuyo ni Rickson ni mo. Ngano na nawag siya? Usay yung samot! Askang hasula. Tuwa di sa bahay sila sa Venus. Hoy! Ano na pa sa paso makadiha? Nagmata na di ka? Sa naman taan eh. Ay, sakit magid akong uuoy. Ay kabala ka. Nanawag na kong tabang. Ato na ng bukon, bintana, bi. So, man mo paglusot sa gawas. Nga, na may birha ang tanang bitana. Ligon mo kay na, nga pagkarihas. Ay, nagngul-ngul magid akong uuoy, Rickson, oy. Maramanig di hubag. Ang bibi. Akong doon. Tanawa, bi. Basi doon na nanay pari, ngin gawas diha. Kaamaw gitaw ni mo manulti, oy. So, ko'y pare. Ay, mamo ko na isulti ni mama sa una. Kung masamad ko niya, di ko magpatambal. Hadlukon ko niya, doon na mo gawas nga pare sa samad. Ayaw paglihok. Ha? Ay, usa man. Saan may nakita ni mo diha? Huwag mo na magubag. Anya, ngano sakit man na? Abi na kong iso ka. Kaingingan ba day ni mo, eh? Ay, lahi mo guni sakita. Kaya mo na magnauyog akong utok. Pero, wanong ko magsuka. Na problema na ka? Problema na ka na, Kinahanglan makagawas na rin ni Laila. Aron, madata ka ospital. Manawag usap nila. Lo. Uy. Kiuli na din niya SIM card siyang cellphone. Rexon! Patawag ka na lang kung Bimbo, bi. Huy, mahimo ba? Dili una ka magsigig pangandoy ni Bimbo? Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot of subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Dili na madayon ang inyong kasal ni Bimbo. Busa, ayaw na paghisgot niya.
Ay, gano ko tao di mamahinayon na mong kasal. O ngano ikaw may magbuot. Samtang ni apat na din ni aning bayan, Layla. Ako ang magbuot nimo. Ako'y hari din eh. Hoy, kung ikay hari, ako unsa man ko. Tama. Uy, hala, binakudar na. Tinuto yung gisulti. Siya na magbuot na ako sabtang niya pa may din ni Susbay. O sa mga di ko? Musulti ka o din eh! Agoy, gipaminaw ko lang sakit, ha? Usa? Dong bimbo, na unsa man taong ka dong, oy. Nagkamaldito na kaya ka dong, na unsa man ka. Sulti na sa inyong sabot ni Rexon Tiguang! Aray, ayaw, Masulti ka, di ayaw lubaga akong donggan, Venus. Mugawas ang atuli. Musulti na ako. Nabarag ko nga imo kong gitukmot. Sige, sulti na. Ug ayaw yun pa magkak. Kaya ang pagpanawag direksyon nimo, mo'y ilhanan nga doon na gimoy gikasabutan. Kuan, paminaw. Ang among gikasabutan kay Kaya wa gid may gikasabutan. Ako wala ko di siya. Huwag di klarong ikastorya. O sa mga tiguang ka, ha? Papatay ka? Priso ka, ma'am. Digoy, Ah, Digoy, dirira. Doon, kinahanglan mapadahan ni mo ning kwarta. ay, salamat. Salamat, Ma'am Terry. Anghel gyud ka nako, ma'am. Anghel gyud ka nako. Unsay akong ipada, ma'am? Unsa? Kwarta. Nya kinsa may akong padad-an anang maong kwarta. Si Rexon. hain karon si Rexon tita. Ug ganun na ngayo masig kwarta. Uy, hala. Uy, Rexon. Imaw mo nagitang-tang ang mga jealousy din sa kusina. Suwayan akong abli nga ang kanang birha din eh. Mayo kay murag dugay-dugay na ning mga rihasa. Unya, mugawas na kita di ay din eh. Oh. Saon nga nagpasakit-sakit magmayo. Bisag gamay kay kagsamad. Bisan sakit gyud. Ay gilangas dia. Rexon. Kun ikay hari din eh. Di lang si tingali ko anong dama, oy. Kay unsa mo kuno ka? Pwede, Reyna lang ko. O di ba, prinsesa? Pwede. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Mo? Kondisyon? O saan naman sa nagkondisyon na? Imuon tangang prinsesa sa akong kinabuhi. Kun muliho ka sama sa tinuod na akong prinsesa. Ha? Sige. Unsay sige? Masugot ko nga, prinsesa jud ko si mong kinabuhi. O kay hari man ka, anak kunuhay ko nimo. Unsa? Di ko balabot na eh. Usay di ka palabot. Hoy, Dili lang ko hari. di na lang ka hari. Kay prinsesa man ka. Prinsipe na lang ko. O ikaw prinsesa. Aw, okay. Mahal kong prinsipe. Gusto kang pabugnaw? Lami mang inom bugnaw, oy. Kung labad atong o. Unya, nagtrabaho sa kadiha. Di ba? Mayo ba? Wa ba gila ang gipangayo si Rexon tita? Ha? Wa ba siya musulti kung usaw niya ang kwarta? Wa man, Bimbo. Igora siyang misulti nga. Doon na sila emergency ni Layla. Mao nga magkinahanglan siya og kwarta. Usa man nga emergency? Dadon ko doon niya hospital si Layla. Unsa? Ma'am Tere. Ano yan? Nakailis na ako. Ay man ang kwarta nga kung ipada kang Rexon. Muban ko ni mo ni Digoy. Unsa? Mubansab ko! Uy, dili na pwede, uy. Di ko magpauban o ngiw nga pala away. Ano di koy? Kanang nging nga kasabot ka usay ngiw, awol, ha? Plastic yung kabinos. Karon lang ka magpanimanoy na ako kay naa mas Ma'am Teresita kag kinang gidibugno pa ko ni manganlan pa ko ni bugtiguwang. Nakaw na ka mo, Digoy.
Nagdali si Rexon sa kwarta. Si Bimbora ang pwedeng muuban ka na ko, ma'am. Niya na ang Diyos, mahal kong prinsipe. Hoy, di lang ka magpasalamat na ako. Salamat. Butangi sa nag-feelings, oy. Kana bang, sweet ba sa pamation ba? Kana lami ba? Kay, in love man ka nga prinsipe o prinsesa. Huwag kay buot nga manultis, ha? Namo ko ko'y buot good. Wala ka kauyon. Hala! Oh. Hala, mahal ko, prinsipe! Nainanuktok sa kapultahan! Ako sa ablihan, ha? Oh. Basiwan na malaks, gawas! Layla! Ada ka blihi! Layla! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!